trust in you, Jesus. I trust in you, Jesus. I trust in you. Karon, mao ang ikaupat nga Domingo sa Adviento. Uban sa tema, ang Dios ania kanato. Sa dili madugay, moabot na gayud ang pangilin sa Pasko sa pagkatao sa atong Ginoo. Dugay na siyang miabot, apan gidawat ba nato siya? O misunod ba kita kaniya, diha sa dalan sa kalinaw, hustisya, og kamatuoran? Buot ba kita nga mahimo siya nga atong Ginoo uban kanato? Busa sulod ning santos nga misa, ihalad ta ang tagsa-tagsa nato kakinabuhi aron mapuno kita sa grasya. Palihog manindog, pasalamaton og daygon ta ang Ginoo nga kanunay nagauban kanato. Mesiyas, kami kanimo nagandong, ikaw man ang paglaom, kanamo magluwas, manunubos, umanika ang kangit-ngitan sa yuta, hayagi sa imong gutman. Umanika, Mesiyas, kami kanimo nagandong, ikaw man ang paglaom, kanamo magluwas, manunubos, umanika ang kangit-ngitan sa yuta, hayagi sa imong gutman. Umanika, Mesiyas, kami kanimo nagandong, ikaw man ang paglaom, kanamo magluwas. Sa ngalan sa Mahag, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang kalinaw manaa kaninyo. Maigsuon, datong pagdagkot sa ikaw pagdakandila, no? Kitawag ka na siya the angel's candle. Diin ang mga anghel, no? Diha sa pagkapataos ng Ginoo, nag-awit sila sa pag-ingon, glory to God in the highest and peace, kalinaw, ngani sa kalibutan o sa tanang katawhan. Umao, ngani misa karon, kita giina na nga ang Ginoo uban na kanato, Emmanuel, God with us. Mahibaw man ta mga igsuon, peace ang kalinaw manaas ng kasing-kasing kung ang Ginoo anaa kanato. Manaharumaan daw kita pag sa ulog ng Santos nga misa, niyang mudaw tas Ginoo ng kasing-kasing, basulan nato ang atong mga sala. Israel,
Dalang kita sa Dios magagagahom sa tanan. Pasiluon ng atong mga sala dadong ngadto sa kinabuhing dayon. Mag-ampo kita. O Dios nga magagagahom sa tanan, nakalawat na namo ang pasalig sa katubsan ng dayon. Samtang nagkaduol na ang pangilin sa kaluwasan, pagdugang usab unta ang among pagtuo o gugma sa pagsaulog sa Paskos pagkatao sa imong anak. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Dios naghatag og timaan nga luwason niya ang iyang katawhan. Usa ka batan-ong dalaga manamkon og manganak og usa ka batang lalaki ug ang bata maoy timaan sa paglaom sa tanang katawhan. Ang unang pagbasa kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Atong paminawon. Gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Misulti pag-usab ang Ginoo kang akas. Pangayog milagro sa imong Ginoong Dios. Bisag kini adto sa kinahiladman sa Siol o sa kinatumyan sa langit. Apan miingon si Akas, dili ako mangayo, ug dili ko sulayan ang Ginoo. Ug miingon si Isayas, busa pamati ubanay ni David, dili pa ba igo ang imong pagsamok sa mga tao, nga imo naman usab nga samukon ang Dios? Busa ang Ginoo gayud muhatag kanimog timaan og kini mao ang usa ka batan-ong dalaga manamkon og moanak og usa ka lalaki ug nganlan siyag Emmanuel. Ang pulong sa Ginoo. Pasudla ang Ginoo kay siyang hari sa himaya. Pasudla ang Ginoo kay siyang hari sa himaya. Sa Ginoo ang yuta ug ang iyang kapuno, ang kalibutan ug sila nga nagpuyo niini. Kay iya kining gitukod ibabaw sa kadagatan, ug iya kining gibuhat ibabaw ka sa kasubaan. Pasudla ang Ginoo kay siyang hari sa himaya. Kinsay makatunga sa bukid sa Ginoo, o kinsay makabarug sa iyang balang dapit. Siya kansang mga kamot, walay mga sala, kansang kasing-kasing malinis. Siya nga mga tinguha sa mga butang nga makawan. Pasudla ang Ginoo kay siyang hari sa himaya. Makadawat siya og panalangin gikan sa Ginoo. Ganti gikan sa Dios nga iyang manluluwas. Mao kini ang kaliwat nga nangita kaniya.
nga nangita sa naong sa Dios ni Haku. Pasulang Ginoo, kay siyang agi sa himaya. Gihatagan sa Dios si San Pablo og katungod sa pagkaapostol aron pagkabig sa tanang katawhan aron mutuo sila og mutuman aron maiya ni Hesukristo. Ang ikaduhang pagbasa, ang sinugdanan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma, atong paminawon. Gikan kang Pablo nga ulipon ni Kristo Jesus, gipili pagkaapostol o gitawag sa Dios aron magwali sa maayong balita. Ang maayong balita dugay nang gisaad sa Dios pinaagi sa iyang mga propeta o gisulat diha sa balaang kasulatan. Mahitungod kini sa iyang anak, ang atong Ginoong Hesukristo. Sa iyang pagkatao, kaliwat siya ni David. Sa iyang espirituhanong pagkabalaan, gipadayag siya nga anak sa Dios, uban sa dakong gahom, pinaagi sa iyang pagkabanhaw. Pinaagi kaniya, ug tungod sa iyang ngalan, gihatagan ako sa Dios, ug katungod sa pagkaapostol, aron pagkabig sa tanang katawhan, aron mutuos sila, ug mutuman, lakip kamo, nga anaa sa Roma nga gitawag sa Dios aron maiya ni Hesukristo. Busa gisulatan ko kamong tanan diha sa Roma nga gihigugma o gitawag sa Dios aron mahimong iyang katawhan. Hatagan unta kamo grasya ug kalinaw sa Dios nga atong amahan ug sa Ginoong Hesukristo. Ang pulong sa Ginoo. Ginoo kaninyo. Nagsanto sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Mao kini ang kaagis pagkatao ni Hesukristo. Iyang inahan nga si Maria, sinayuran ni Jose. Pansa wala pa sila magtipon, nakabatikod si Maria nga nagsabak siya sa lalang sa Espiritu Santo. Si Jose, iyang pamanhunong tao nga matarong, pandili siya buot nga pagkaulawan niya si Maria at tubangan sa mga tao. Busa naglaraw siya sa pagigbulag kaniya sa hilom. Samtang naghunahuna siya niini, ipakita kaniya ang usa ka anghel sa Ginoo og pinaaging damgo ug miingon, Jose, kaliwat ni David, ayo kahadlok papangasawa kang Maria. Ang iyang gisabak, lalang sa Espiritu Santo. Manganak siyang batang lalaki, nganli siyang Jesus. Kay luwason niya ang iyang katawhan sa ilang mga sala. O kining tanan nahitabo, aron matuman ang giingon sa Ginoo pinaagi sa propeta. Ang usa ka babaeng ulay magmabdos o manak og lalaki. Nganlan siya Emmanuel. Na sa ato pa, ang Dios ania uban kanato.
Busa, pagmata ni Jose, gituman niya ang gisugo sa anghel, ipangasawa niya si Maria. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Diha nga ang Santo Papa ba? Pag-blessing yun niya sa Belen, sa Vatican, itong ning aging Domingo, Gaudete Sunday ba? Pag kumang niya panalangin, doon na siya mensahe. Ang puong pa niya, may manunta nga kada balay, no? Kada balay, kada opisina, kada prisuhan, kada hospital, kada bisan asa, no? Everywhere unta. Sa tanang lugar, doon na untay Belen. No? Everywhere. Lebih pa diha sa imuhang kasing-kasing ang Belen. Kung pa niya, natungod kay sa kunang Belen, nasa mong kasing-kasing, malandong magkaba. Kung malandong ka, pinagis pagtanaw sa Belen ba? Sa sugilanon sa pagkataos ng Ginoo. Nindot ka ng pag-iha ba? Nga na ang Belen, it tells the story, kaya naamad ang karakter. Sa yung na pagsulti sa unsa ang nahitabo sa pagkatao sa Ginoo. Unya, makita ni mo diha, malandong ni mo sa mong kasing-kasing, ang kahulugan di ay sa Belen. No? Nga makita ni mo nga, dakong gugbas Ginoo ka na to, nagpaubos siya, natawag sa kapasungan, no? Kabus kaayo, just for us, aron kita maluwas. Ug mao nga, makita ni mo nga, diha sa Belen, na ang Ginoo. Una nang giingon niya, gisultis mga propeta ba, ang Ginoo uban ka na to, Emmanuel. Emmanuel. Diin, subala pas awit sa mga anghel, himaya sa Diyos, glory to God in the highest, and peace to men of goodwill. Mga igsoon, kalinaw ang imong matagamtaman kung naan ang Belen sa imong kasing-kasing. Namang Emmanuel. Kaya unsa man gyud kalinaw mga igsoon. Ang kalinaw mahitabo la sa imong kinabuhi kung God is with us. God is in your heart. Nanang kalinaw. Naay Emmanuel, naagina siya gyud ang kalinaw. Mga igsoon, inundong ko, parokya akong nagian ba, humang kong habuhat o kahatag og Advent collection sa mga parokyano ba. Ako sa gitagaan sila og assignment ba. Human na to malandong ba, no? About sa pag-ani sa Ginoo, about Christmas. Nasa inyo ta sa tag sa kakapilya ba. Pagbuhat mo mga bilin kuno ba. Bilin sumala sa inyong pagtan-aw ba sa inyong nasabtan sa tuong malandong o bilin sa kahimtang sa kalibutan karon. Be creative. Buhat o mga bilin. Ilan ang gibuhat. Human ako gisuroy. Buha ka na sa kabilin, ha? O sa kabilin. Nga pag-aton ako, gibuhat sa kilis kapilya. Pero, tanong ko muro, human, kayimukat man. Muro pa'y klarong atop. Kanya, karong haligi, hugaw kayo. Yang pasungan ba? Napuno sa pitang mga kanang buak ka bildo bitaw, napagilansang, sama napay nakang napay tamsak usama niya. Pero ina ko sila nga, sa inyong bilin butangig mensahe. Naningon na siya pilidin ko to siya. Mao na ang bilin para namo. Nyor, ingon siya. Nga, ang ilang saying gibutang ba, no? Inig-abot sa Ginoo sa imong kasing-kasing. Ang imong kasing-kasing, ingon ba ani ning kahimtang? Puno sa tunok. Puno sa bildo. Is this what you have in your heart? Kung maabot ang Ginoo, tunokon ba? Naabot ang kaligutkot, kasilag, kagsuko, naabata na nga makasamad nga mga butang. May point ba sila?
Mabito ang prayer ba? At man nga ang bilan nga si mong kasing-kasing abot sa Ginoo ba? Tunukon baghana. Wala mang hinaota nga kini unta gyud ba? Mahawan kani haron ang Ginoo mahimugso. Yun ang tilang mensahe ha? And it shows sa kahimtang sa mga tao karong uban nga dili makadawas Ginoo kay tunukon pa ilang kasing-kasing. Diyo sa ka grupo sa ilang bilan gibuhat nila, no? Kurat ko kay mga kay makabuhat konkrete. Wa good. Ba sa ilang cave na agi halublas, gisemento, hasta ang kanang higdanan sa Ginoo. Crib yun, no? Hindi kayo. Maayo ko, ligon juga kayo. Kasi ilang mensahe. Dengan siya, among bilen, no? Among bilen, ligon ka ini. Dili tungod kay kini gibuhat ni of concrete. Ligon kini, tungod kay kining among bilen, nagtimailan ni sa mong kasing-kasing, no? Bilin nga binuhat kini, dili sa concrete, kundi sa contrite heart. Ligon ang ilahang pagkinusol, pagbaso sa mga sala. Ligon ang ilang pangayog pasaylo sa Ginoo. Kung dili concrete, contrite. O mga isuon, nindot kay ang message ni ba? Hibaw ta nga, ang kalipay sa Ginoo gyud kasing-kasing mahinulsulon. Muna siya. He doesn't spurn. Ihagin ang pangita. Kasing-kasing mahinulsulon. Umao kini kung panila. Alang kanila ba? Bilen. Pero ikatulong bilen. Pag ato na ko, parteng kapuha, bungga tayo, naanang tanang karakter. Siga kayo, suga. Oh, naanang mga imahen, birhen, ang mga gabir, ang anghel, mga karniro, mga three kings, na-apil pag itong gawa sa mga karniro, dapat mga nanganhang mga kabayo, gidaghan yung kanibutan laba. Ang three kings, dito nagdag, usa ka gasa, na puno gasa, kay puno amal mga gasa, puno yung gasa ang kapilya. Ilang ibilin. Ya, din ko, hay naman ang Ginoo ba? Hay naman ang Ginoo. Natabunan. Kita ka mga gasa. Dako na kayo. Yan sa may ilang message, sa nila. Sama na gituyo siya rin. Ang message mo kini. In Christmas ko, no, ang importante is not the present, but the presence. Dili kini mga gifts, no? Nakatabon sa Ginoo is the presence of God in your heart. When God is with you, mo na labing importante yun. Mo na para ang Pasko. Not the presence kanato ang mga gasa, the presence of God in your heart. The Emmanuel na maghatag nato og kalinaw. Ingbutangan nila lang usa ka saying, ang ilang saying ba? Glory to God in the highest and peace to men of goodwill. Why? Because Emmanuel, God is with us. Hindi pa how they're really defected us. Yun sa la pag-imagine ang kahimtang sa gitawag sa Bilhen, no? Ug mga igsuon, kita gihagit sa tupapa ug ang ngayon yun, nga atong tukuron ang bilin sa itong kasing-kasing. Ingon siya, buhat na kini everywhere, but especially, ibutang sa imong kasing-kasing ang bilin. And now, hibaw na ta ha, unsay materialis puertes to build, unsa gyud ang nindot nga bilin yun. Kita, atong kasing-kasing tunokon kay makasama na tanan. Kita ang tanan na mga igsoon. Pero kung tugod ka ni ana, tukuro nimo ang kasing-kasing nimo, liguna ka na kasing-kasing may nilusulon. Contrite heart. Kasabot ang Ginoo. Hugaw ta, makasa ta. Pero open ito kasing-kasing kinakinusul man ta, ug mapuyo gyud siya diha. No? Unya, labaw ta ng mga igsuon. No? Kaya abli man ito kasing-kasing. No? Atong i-welcome ang Ginoo sa itong kasing-kasing. Muna panahon mga diin,
nga ang pulong sa Dios nga mao Ginoo atong isus ang kasing-kasing. Ato ang pagkakalawat at ang isu na to sa kasing-kasing. Let's just put Christ in our hearts, no? Labi pa ang atong pagkigugma itong isang katao, mao kada ang presensya sa Ginoo sa kasing-kasing. The presence of God in our heart. Tukura diha gyud sa imong kasing-kasing ang Belen, ang Ginoo. Ba ka nga ang unang Belen ba nga gibuhat yun, no? Ang nagbuhat niini mao si Saint Francis of Assisi. Kadihay nangutanan niya, Father, kanang tell us the story of the birth of our Lord. Sa pagkatao sa Ginoo. Kaya, ang niya gibuhat, no? Buwan gibito niya, imbis istoryaho niya, diha sa kamalig, unya iyang gi-enact ang pagkatao sa Ginoo. Yang gigamit, no? Dili lang mga gitawag tog mga estatua, living yun, mga buhi. Jesus, Maria, tanan-ana. And he tells the story. Istorya niya. St. Francis niya, o kuman nagbuhat ni ana, no? Decompose ang usa ka pag-ampo. Mao ni pag-ampo sa bilin. Kadiha sa bilin di ay nahimugso ang Ginoo, God with us. Nga mao ang kalinaw. Mao ang kalinaw, ha? Peace. Ug mao nga ang pag-ampo mga igsuon, ampo sa kalinaw. Munang ang St. Francis prayer is the prayer of the Belen. Kay kung ang Ginoo na sa imong kasing-kasing mga igsuon, di man naadi ang kalinaw. Naadi ang kalinaw. And you become a man of peace. May tabo. Prayer. Ingon ini. Di ba tatanan ni ini, no? Unsa may pag-ampog itudlo ni St. Francis, the prayer of peace. Lord, make me an instrument of your peace. Where there is hatred, saman. Where there is hatred, love. Where there is despair, hope. There is doubt, faith. There is injury, pardon. And Lord, help me to understand, no? That I will be to understand and to be understood, no? That's a prayer of peace. That is a kalinaw nga tao. That's a prayer na asabilin mga igsoon. It's a prayer. Muna nga, with dear friends, natukod untag gud ang bilis ng kasing-kasing, no? Anda mo na to, layo pa ning gitawag to pag-abot sa Pasko karon, no? A few days igabot diha sa tong Ginoo. I hope our heart is ready to receive the Lord. And when He comes, no? He comes, duulag gid siya ka, hikapag gid siya ang Ginoo. Touch ka ang Ginoo, dikas langit and hisayuta to be with us. Hikapag yun ang batang Jesus. Hagki, hughungi, and touch Him and tell Him everything. Imong pag-ampo, imong pangilyupo, imong tanan. Kaya nga no, kung imo nang buhaton, siya sad muhikap sad nimo. Itagaan ka sa mga blessing nga mabaabot sa imong kinabuhi. Because He came into the world just to touch you, to heal you, to forgive you. O may tabo ng mga igsuon, kung ang Ginoo ang nasong kasing-kasing na ang kalinaw. Amen. Nagatuwa ako sa Dios, Amahan magagagahom sa tanan. Pagbuhat sa langit o sa yuta. Yung Yesu Kristo, iyang anak, kabugtong Ginoo nato. Manam ko sa dalang sa Espiritu Santo. Yanag ni Maria nga Birhen. Isang Yesugo ni Poncio Pilato. Nasa sa krus sa matay gilubong. Mikonsad sa mga minatay. Katulo kaadlaw na banhaw. Misaka sa langit. Hiling ko sa tuo sa Dios, Amahan magagagahom sa tanan. Kaya dito mabalik siya. Papagukol sa buhi o sa mga minatay. Nagtuwa ko sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, kabitan sa mga santos,
kapasaduan sa mga sala, sa kabanhaw sa lawas, kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita nga atong amahan, amang luluwas, isalig ta kaniya ang tanan ta manginahanglan o sa tanang katawhan, mayingong kita, Ginoo, patalinghogi ang among pag-ampo. Alang sa mga pangulo sa atong simbahan, nga tungod sa ilang hugot ug lig-ong pagtuo, nga ang Dios aniya uban kanato, mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa mga nangulo sa kanasuran, labi na dinhi sa atong nasod, nga ilang hatagan og kasulbaran ang mga problemang mitumaw diha sa katilingban, sama sa kapobrehon, kawalay trabaho, korupsyon, kriminalidad ug uban pa. Mag-ampo kita sa Ginoo. Alang kanatong tanan, ilabi na ang mga ginikanan, nga sa kanunay, kitang maminaw sa giya sa Espiritu Santo sa mataghimo nato og desisyon sa atong kinabuhi. Mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa mga tao nga naa sa kalisod, nagantos ug nagmasakiton, nga dili sila mawad-an og paglaom, ug unta ligulon nila ang pagtuo nga si Kristo mianhi aron paglingkawas ug pagluwas sa mga nagantos sa mga kasakitan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Alang kang Monsignor Teofilo Kamumot, nga mabayaw na siya sa kadungganan sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa mga matuhuong nangamatay, nga madawat na nila ang hingpit nga kaluwasan nga gisaad sa mga kasakitan, mag-ampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Diyos, ihatag kanamo ang imong anak. Diha kaniya natuman ang tanan mong mga pangandoy kay siya maong Ginoo nga manunubos. Amen. Ikadlaw sa Pasko, kami amo, marjutay kung gasa, kanimo bisan di tapos, wala ko'y gulawan, sa langit ka
Magampo kita kining sakripisyo, dawaton sa kamahang magagagahom sa tanan. Ginoo ang Espiritu Santo nga nagpuno sa grasya kang Maria Santissima, nagsantos unta ni ining mga gasa nga niya sa mong altar. Kining ipangayo diha ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Pasalamat kita sa atong Ginoong Diyos. Sanctus nga angay matarong gayod amahan. Pasalamat kami kanimo kanunes tanang dapit. Siyang pasigabot nga pag-anhi, gitagna ng tanan sa mga propeta. Pasagugmang dili matukib, gimatuto siya sa inahan nga ulay. Gisangyaw sa ni Juan Mugubunyag, ipaila siya diha sa pag-abot na niya, siya nga napuno kanamo sa kalipay. Samtang nangandam kami pagsaulog sa iyong pagkatao. Pag inabot na niya, iya kaming makaplagan na magtukaw diha sa pag-ampo. Tugob ang mga kasing-kasing sa kahinangop ug pagdaig. Busa uban sa mga anghel sa langit, nag-aawit kami sa imong himayaw sa katingog sa pag-awit. Santo, Santo, Santos ka Ginoo, Diyos sa karahuan. Puno ang langit ug yuta sa imong himayan. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Dayon ang naraanib sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Santos, suburan sa nagkasantos, pagsantos ni mga gasa. Mahimo kini alang kanamo, lawas dugo ni Kristo among Ginoo. Pasakit siyang kagalingon, mikuha siyag pan, pasalamat ug mipikas, mihatag ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kanaa. Kini akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Samang paagi tapos sa panihapon, mikuha sa kalis, salamat o pag-usab og midaig. Mihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini Panginoon ko mga tanan gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo bag-og tunay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo, alang sa tanang mga tao, aron mga sala mapasaylo. Buhat ta kaniron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalikan. Paghandos kamatayon pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan. Ning pans kinabuhi kalis kaluwasan. Pasalamat kami kanimo to kay imo kami giisip nga ngayang nga moatubag mo alagad kanimo. Himuha kami nangalawat sa lawas dugo ni Kristo, mahiusaon ta sa Espiritu Santo. Nung lumimong simbahan sa buong kalibutan, maghingpit kami sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, Jose among Obispo sa tanang mga pare. Hinuyo sa mga igsuong mga matay. Malaong mga banhaw sila ug ang tanang nga matay, sa imong kaluoy. Dada sila tanan pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan. Himuha kami ang iyang makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban sa mga apostoles, mga santos. Uban kanila amo kang daygon, amo kang himayaon. Pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya. Gihatagan ha kaniyo magagagahom nga mahan, diya sa kahiusa sa Espiritu Santo,
ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Mag-ampo kita sa itong amahan, itong gamito ng mga pulong gitudlo sa itong manunubos. Kami ginuhimo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw ning panahona. Tinabangan si mong kaluoy, malikay kami sala kanon ni malayo sa tanang kasamok. Nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Sa Kristo ng mga apostoles, ang kalinaw ibiling ko kaninyo, kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanong mga sala ko niyang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuto, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga nagpuyog naghari, hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoo ko na manaa kaninyo. Pakita ang panag-inig sa unay. Sa
Puri sa Dios na kawagtang sala sa kalibutan, mula kitong idapit sa bangkete sa Ginoo. Sige, mag-ampo kita. O Ginoo, pinaagis pagkabalo sa anghel, nasayod kami sa pagkahimong tao ni Kristo, imong anak. Ibubo sa imong grasya ang among kasing-kasing. O pinaagis siyang pagpasakit, pagpakamatay sa krus, dada kami nga nasimaya siyang pagkabanhaw. Kini among ipangayo, pinaagis sa mong Hesus Kristo, imong anak. Nga buhig hari ubang kanimog sa Espiritu Santo, Diyos nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Mag-ampo alang sa mga masakiton. Langit ng Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit kamatayon sa krus. Kung itudlang bertud sa pag-ilob diha sa kasakitan. Dugang pangamuyong among gihalad alang sa masakiton. Hinawat na nag-antos tungod sa sakit ug balatian. Nagkabong nga gipili siya aron mahimong santos. Ang iyang kasakit, may uso sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinagi sa among Hesus Kristo imong anak. Buyog hari ubang kanimo, hiyas kahiusa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Pasalamat kita sa itong sponsors and donors, atong mas participants, readers, psalmists, lay ministers, and altar servers, atong choir, Son of Mary, atong offerers, Big K. Peralta, Jane Duarte, Gio Galieto, atong pilgrims, basic Christian communities, Crusaders of the Holy Face of Jesus Rogelio Chapter, World Apostle of Fatima, Basak Mandawi, Handmaids and Legion of Mary, Senatus of Cebu, lay ministers of San Vicente Chapter, our Mother of Spiritual Help, devotees of Redemptorist. Ikuman sa misa, mga igsoon, doon na tayo gitawag ito, daigon sa Batang Hesus. No? It's a sort of, yung nato, dagunan nato, to tell the story of Christmas. No? Atong nibuhaton kada adlaw. Ug nianing nga nahuna, we just invited one family, kompletong pamilya ha. Ikas bata nga to sa dako. Batasa man nila ang pagpanaygon gyud, no, sa kada Pasko sa lain-lain mga balay sa mga pobre, kantahan nila og hatagan lag pinaskuhan, dili mangaig pinaskuhan. I invited them tungod kay ano sila sad, no?
sa ilang awit, ang Pasko nga ilang maawit nga makahatag na itong mga blessing na itong may suon nga naas sa telebisyon, mga masakiton. No? They can be blessed. Pero kini, this is a daigon to the child Jesus, God, mama itong daigon. Yeah, I'm proud to present to you kay Agsaba ako rin kaliwat. Ako ng mga akong pag-umangkon o akong mga apo. They will sing to you. And for daigon, kuman sa itong panalangin, sa kadali lang. Kadali lang, ilang awiton, daigunan, kitang tanan. And I request you to stay. Okay? Ang Ginoo manaakan ninyo. Malangin ang Diyos magagahom sa tanan, Amahan, Anak, o Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa dahil niyo ang kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Joy to the world, the Lord is come. Let earth receive a King. Let every heart prepare Him room, and heaven angels sing, and heaven angels sing, and heaven angels sing. God divine, Messiah, the world in silence waits a day when hope shall
us adore in Christ the Lord. Sing choirs of angels, sing in exaltation.